Hello guys. Nami sa daplin sa dagat guys. Nagpadagat anay mi kay wa pa man ang among gihuwat. Dai. Dire lang anay sa mi nagtambay kay hangin. Oh. Wala gini si. Dara akong mga kuan ay mga kanahan kay ni sila nga ekonomis daplin sa dagat. Ah. Oh, iyahay lang og kuan. Darang ato guys. Ay, man kain Wala siyang pair. Laro ka mo sa ikaw. Ay, kay itas kay ka. Dira guys, iyahay sila og kuan guys. Sige niya mo niya si Juliet. Nana, naklaro na ko. Nana. 1, 2, 3. Init kaayo. Uy. Thank you for watching guys.